Maayong adlaw diha my friend. Karong adlaw ubani ko ninyo og atong i-explore ang canyoneering activity diri sa Badian, Cebu. Kung nagapangita ka og adventure, kani nga lugar ang para sa imo. Diring dapita mulabang ta sa canyon or mga gagmay nga busay or mini falls. Ang canyon usa ka kanal or waterway tunga sa dagko nga mga bungtod. Makalingaw gyud kaayo ang mag-adventure diri kay daghang stages nga agian. Ang highlight sa maong activity ang pag-ambak nimo sa pangpang nga hangtod 8 to 10 meters ang kataas. Before ka isa lang sa activity, importante na naagyog kay safety gears parehas sa helmet o life jacket ug importante pod kaayo ang sapatos kay para dili ka maglisod og baklay kay daghang mga bato ug parang along the way. Don't worry kay apil na siya sa package nga imong gibayaran para sa activity. Og disclaimer lang my friend, pag naa kay hypertension or heart disease, kay bawal ka diri og bawal sab ang mga naay injuries daan. Nasa mga 3 hangtod 4 ka oras kani nga activity, depende sa kakusog ninyo mamaklay og mangambak sa mga cliffs. Pero ayaw kabalaka kay kada isa sa inyo kay naay naka-assign nga guide nga moalalay sa inyo throughout the activity og sila na pod ang mag-serve as cameraman ninyo. Ang last part sa activity mao ang Kawasan Falls nga nindot jud kay liguan. Majestic kaayo ang mga talan-awon diri kay na-preserve gyud ang nature. Ug ma-recommend gyud kaayo nako ni nga adventure para sa pamilya ug barkada. Maong my friend, mag-ipon na para sa canyoneering activity diri sa Badian, Cebu.